Sige, panglingkod mo palihog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat. Mao ni istorya ni adtong karaang panahon dunay agta nga usara kabuok ang mata. Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag nimo. Unsa man yung hatag na kumigo? Akong ihatag nimo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sari mata o ang buutang bata. Og unya pa yun. Uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod? Agba! Mga asoy ni Kuya Gulyat! Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Halo mga bata, kumusta ka mo tanan adlaw karong Lunes? Lain na sa niyang akong aso ninyo mga bata makasama apan sa dili pa atong pangumustahon ang atong kaigsunan. Nga naa sa kabukiran karon sa tagsa ninyo ka mga balay din ha. Kumusta ka mo tanan? Labi na gyud sa atong mga kaigsunan nga naa sa Negros, sa Leyte, sa Sugod ug ingon man sa Mindanao. Dapita kumusta ka mo tanan atong mga kaigsunan diha sa mga naa sa kabukiran sa Mindanao. Aniya kita sa unang adlaw sa kong aso ninyo ning panahon nga naguluhan. Ang babae sa kasya. O sige, padayon na lang ta mga bata. Padayon ta sa akong aso ninyo ha. Gidungog sa Santa Catalina ang usa ka babae nga pirmeng magpakita sa mga tao dito sa usa ka punuan sa kasya. Naagyon kini sa punuan sa kasya mahimutang sa dakong daan paingon sa lungsod sa Santa Catalina. Uy, naa ni daplin sa daan mga bata mga kasama. Unya bisan kinsa kuno moagi ining dapita, mga yugyug katahoran o magpakusog yun sa papadagan kung dunay dang nga sakyanan. Daghan ang naibong kung unsa ang misteryo nga naglimin ining maong babae. Ug usa nga na interes ini kana si Pangkoy. Si Pangkoy gikan ni nagtrabaho sa usa ka barko. Okay mga bata, mga kasama, pahimutang na mo. Kay niya ang bagong asoy ko kaninyo, ang babae sa kasya. Og unya. Napaong man. Kalit, ang makina sa kinan, napaong. Overheat tidak. Etan mo eh. Wala mo tanawa na sa kinan. Dikit na ko, busoy. Una ta nila kaw. Lakaw. Susiyag na ako sana. Etan mo danghag lang na. Oo, boss. Kalit ako, isip. Paitan ako na. Bisit. Uy. Saan ni Amag ya? Babae. Babae ka nakalubos puti. Di ko may masaya pa. Babae ka. Nagkas kaya sa puwan. Kung ikaway siya ako. Yamat na. Tulo ko siya. Wow. Tanipis is niya nagsulob. Wow. Kinindot yung lawas. Di ko lumagyod. Nakita ko. Ang lawas. Kung sa kayag sa buwan. Tuwa ko niya. Kinindot din eh. Dapat bayanan na. Mayang gabi, Inay. Wow. Kagwapo niya. Nisbahal siya ako. Kaniyot lang. Ayaw na pagkakaw. Ay, pagkakaw. Kisa ko na, ha? Gusto ka kwarta? Gusto ka nga isuro iti ka? Dali. Kuyog na ako. Isuroy ta ka. Ha? Dali. Kuyog na ako. Uban ako sa akong paraiso. Oo. Ukuyo ko. Muban ko ni mo. Boss! Asa ka, boss? Nay, Oh, Ruben, gano'n bang nasamok man ang mga tao sa gawas? laing biktima sa nay. Nabiktima ng babae sa kasya. Unsa? Maatol pa tong lalaki nga driver sa sakinan. Nadautan ko na sila. Huh? Nanaog siya unya. Pagbalik niya,
Wa na yang boss. Gipakita gid niya. Pero wa na gini makitihang to karon. Mo ba? Dito dapit sa akasya? O lagi. Dito gyud tungod sa kasya. Dito sila nadautan. Ay, ubay-ubay na gyud ang nawa. Lalaki pa gyud ang kasagaran. Nay. Kinsa man gini babae nga nasa kasya? Anong lalaki man gid ang iyang biktimahon? Oy, Uy. Kinako ning truck. Brad! Asa ni puro kakasya? Brad, kato. Kato napita. Nakita niyo nang dako kay kakasya nga nasa highway. Mao na ang sentro sa Puro Kakasya. Salamat, Brad! Kanto ko, Brad! Kanto! Yun na. Brad, bagong sa mo diha. Ay, kuhan! Mag-deliver meaning furniture, Brad! Unsa? Oh, Brad! Mga furniture ni. Gikargo ni Sis Marco, Brad, o kami ang mag-deliver ni Sis Dakong Mansyon sa Puro Kakasya. Unsa? wa may dakong mansion des puro akasya. Oo, sa? Nay, tanaw. Hala. Pagkadaghang mga butang nga giyagwas kong tiniro. Ito, no? Mga furnitures, mga gamit sa bahay. Kinsa ka nagpadana? Hala. Naglibog ko nay. Doon ako ni mansion diha nga. Wa may mansion diha sa Puro Kakasya. Doon tanawa. Diha nila gipambutang ang mga furnitures o ubang mga butang doon yun sa punuan sa akasya. Hala. Anong naaman nila nagibutang? Lubat na ba ang pag-ibig ko? Nakaluwad pa ba? Mayong gabi. Uy, pagwapa ni mo. Wow, kaya tanaw si mong sarap. Niyong mangi mong kanindot tungkol sa kayang buwan. Dali. Kuyog na ko. At tutas sa akong paraiso. Ay, kalabay si mong dugan. Dali. At tutas sa akong paraiso. Oo, mukoy ko. At ito si mong praiso. Kalami, ani, kagwapas ko kuyog. Uyusting! Uyusting! Anak ka paingon, oy! Hoy! Ayan, pag-uudas puno sa kasyating! Hala! Nawa si Usting! Usting! Si Oste ko na pala hubog na wako, no? Ay, ginoo ko. Sunod-sunod naman ang mga panghitabo din sa atong napit. Naunsa naman ni? Pila naman kalakinan ang nawa. Hay. Kuya awag gid na eh. Pastilan, nagkaduol na ba ang atong kapistahan? Usao naman lang. Akong cellphone no. Uy. Si Berdang ko nay. Ang akong suod nga higala nga tol sa syudad. Katong imong kauban sa trabaho kanito? Oh, nay. Hilagro na nawag man. Hello, Brad. Kumusta? Kalit magpanawag. Musta dia, Brad? Brad, dili ko okay. Oh, unsa? Bakasyon ko na sa inyo, Brad. Gani, karong adlaw mo larga pa ko na sa inyo. Unsa? Aja ni bakasyon ka din bala. Tahan pagi sa among lungsod. Likayo na ako si Dan, Brad. Tungod ba itong imong ako nga imong uyab na si Sheila? Ex, Brad. Ex uyan ako. Oh, tuod. Nagbuwag naman tayo mo, no? Kaspon na ba unta mo? Pwede sa bayan na, no? Iduwag lang ti. May lang gani kay... Oh, uy. Agi mi. Brad, ipagkusgan mo din magpadagan sa imong klasikol. Nga naman ka? Wala ba ito kakasya, Brad? Kasya. Unong, Brad. Unong. Babae, Brad, oh. Tigpara. Usa? Brad, magdisgrasya ka, Brad. Sugar ko na ni. Nagpakita sa iyo, Brad. Ayaw ka nawa, Brad. Usa. Unsa? Nagpakita kang pangkoy ang babae sa kasya? Oh! Uli na riyan. Pwede na akong maluka, oy. Ano na, Brad? Anong hadlok mo ka? Ako ang Brad Bagkoy. Misteryosa kay ng babae nga naadyo sa kasya. Unsa?
ubay-ubay ng nabiktima ng maong babae, oy. Nga naa ka siya, Brad. Ubay-ubay nawa. Ano sa laki, pag yun ang nangawa? Ha? Og matod pa nila, kanang punuan sa akasya. Usahay kuno, mansyon. Usahay, punuan sab sa kahoy. Sa? Mao na, Brad. Sometimes mansion, nya sometimes tree. Ha? In English, ha? Doon na pa maganigi panghatod diha nga mga furnitures, Brad. Usa? Oo. Baguhay lang yun. Nagasaksi mi. Doon ay dako kayong truck nga. Doon ay container. Sa likod, naghabwa og mga butang. Mga furnitures. Diha sa puno sa akasya yun. Sa ato ba daghan ang nangawa din eh? Daghan ang mga gipakita din eh? Aw, dili pun sa tanang tao. Dili sa tanang panahon na magpakita ka na siya. Ay, doon na lagi panahon nga magpakita na siya. Ilabi na og buwanon. Mao ba? O na, sige na, Ruben. Papahuwaya na ka ng imong amigo. Kaya tinggal lagi kapoy ka na siya sa biyahe. No, dali. Sige ta istorya nun. Dali, Brad. Ano dali sa akong lawak? Dali. Kunta, dali. Guwapo si Pangkoy. Taas. O paminaw na ko, buutan kining tawhana. Nagpakita ni ang babae sa akasya. Tinuo ko. Nainteresan ka siya sa maong babae nga naadya sa akasya. Tuog pa si Brad Ruben. Kung sinantaling ang inahan ni Brad Ruben, tapos kusina. Nagluto sa among pamahaw. Uy, doon naman nagbungtol sa unahan ng bahay ng Brad Ruben. Buwan to ko. Wow, kanindot din eh. Makita na akong highway. Tinguman ang palibot sa ubos. Dapitan lang, Brad Rubinda. Presko ang hangin. Doon ay mga langgam. Sakto nga ganinhi kong magbakasyon. Aron malimot ko ni... Dili. Di na ako gusto maghuna-huna pa niya. Mabitang niya ako din niya. Aron malimtan ko siya. Pero di ko siya makalimtan tungkol kay... No. Angay lang nga kalimtan ko na siya. Dili siya angay sa akong pagmahal. Mabalik na ko sa ubos. Uy, doon namin akong bahay dahil dito napita o. Wow! Kanindot ko sa mga bahay. Mura magmansyon. Mansyon good. Pwede na ko Naapagandapli sa highway. Kasi nagpuyo ng mga mansyon. Ito ka good. Medyo karaan na siya. Oh, Brad! Oy, Brad. Ni aramay ka din sa bungtod, ay. May kinagwatan na ka, Brad. Oh, kapili mo. Salamat, Brad. Kining Brad, kisa nagpuyo ng mga mansyon diya. Kana ba, Nitas kape, eh. Nausa ka? Sakita, eh. Napasok akong baba. Nitas kape, eh. Hinay, sagod. Ito ba? Ay. Yun na. Oo, sa'y mansyon ba? O may mansyon din sa among dapit, good? Kana, Kanang... Uy. Ngano ka? Tuod na, pero yun na. Dakong puno sa kasya. Oo, kana. Makita nga din ang dakukin puno sa kasya. Ug naa diha ang babae nga magpakita. Sa? Hay ba itong giingon mong mansyon ba? Hay ba? Diha, good. Diha ng kasya. Usa? Sa kasya ka mga matani mo. Manaw to, Brad. Dali, Brad! Brad Ruben. Brad. Brad Ruben, bay. Brad, sa kay biyaam lang ko nimo, oy. Biyaam lang ko sa bungtod. Naunsa mo? Nay. Si Brad Pangkoy. Naunsa mo na yung imuhang higala? Nakita ko na niya ang mansyon. Unsa? Tinuod bitaw na. Dito ko sa bungtod ba, nagpangin ko, ya. Doon ako nakita ang mansyon, pero nawa man lang. Unsa? Pagtanaw na ko pag-usab, dakong punuan sa kasyang ako nakita noon. Unsa? Nanay, si Brad Pangkoy ang gipakita sa mga mansyon. Unsa hitsura sa maong mansyon, Dong Pangkoy? Dinhi kuno si Dong Pangkoy kaganina. O diha ni anang akasya. Nakita niya ang mansyon. Pagkadako yun sa punuan sa akasya.
makita gid dinhi ang palibot sa akasya. Ug matud pa niya. Karaan kuno kaayo ang maong mansyon. Dunay dakong gate. Ug dunay harden sud niini. Pero wa kuno siya nakitang tao sa palibot. Mansyon lang yun kuno. Mao na, Brad. Mansyon na ginakita nako. Huwag ko nakitang tao. Huwag nindot kayong palibot sa mansyon. Nakita gina akong kanindot, labi na sa mga tanom, sa mga buwak. Nangibawat na akong balhibo ni mo, Brad. Uy, inuod ka? Nakita gini mo mansyon? O, lagi, tino, lagi. Nakita gina ako. Pero nahibo ko diyang niabot ka. Pagbalik na akong tanaw, nawa, malang ang mansyon. Huwag ang nakita na ako kaing punuas ka siya. Bangas ka. Dali na, oy. Mamalitag isda. Magkilaw mo ka ta. Oo, nya, magsubab ta. Ug kuno na gani ka lambay, dagko bang pasayan, mamalit sa. Kana? Ay, sorry, Les. Sorry kayo, sorry. Ay, bantay na. Pagwapa niya. Sorry na ya. Igo naman siyang may pahiyo. Gwapa na ba? Lah, asa mo to? Nawa man. Ang yan pahiyong. Pamilyar na ko ang yan pahiyong. Brad, Tangkoy, ano ka? Kasi mo gilantaw di, uy. Wa naman tong nabanggaan na tong babae ko, tong gwapa. Nawa naman. Kuan Brad, kailan kanya to? Wa ko makailag to, eh. Pero daghang maging gwapa din ni Brad. Labi niyang gabi iyo. Duli disco sa Pikas Barangay. Yan sa man. Ano ka? Mao ba? Pista man ito. Sumi ka. Doon ang kay motor. Mang chicks na dito. Ha? Kayo na kay ko. Siguro sa didismerkado ng Brad Ruben, huwag may tarong CR. Diyan na pita. Diyan kang puno ang saging. Anak ko di mangihi. Bahala na kayo na kay ko. May din dahil sa mga tao, magpahipit na ko rin puno ang saging. Pag-ihi na ko, kahiyaw na kay ko. Ay. Hala. Uy, doon tao sa akong likod. Ikaw? Eh, bao ka bang agianan na di ha? Agianan. Kasagingan man eh. May agianan din hinapita, oh. Bastos ka ha? Giihian mo among agianan? Unsa? Masarua taon ko, pero magoy nakitang agianan ko. Angay ka Kasagingan man eh din, huwag man agianan. Angay ka nga! Sa'y nahitabo din hi? Ala, ang gwapa nga babae dito sa merkado. O sa'y nahitabo din hi? Nga doon hi? Ayaw pang inabot. Bastos nito ka na. Giihian niya atong agianan. Kung alam ko ninyo, bi, wag ko mahibaw nga agianan ba din eh. Kasagingan magod-igod, niya kahiyon lang ako. Wag ko mahibaw, kahain lang si Arinas Mercado. Maong hindi po tagos loyo. O din ko mangihi kay kasagingan magdidinhi. Wag may agianan. Kakadudan, magkakab tubig, aron ako nilimpiyuhan din eh. Pasiro lang itahon ko ninyo ha. Wag itahon ko, mahibaw nga agianan ba din eh. Kakadud lang, magkuha log tubig sa diri sa loyo ba. Buutan siya. Tanang tao mga salbahis, mga bastos. Gwapo siya. O buutan siya. Buwaga eh, kasano ko na. Pati sa ko, ato sa kagwapa nga babae. Kaya agianan lagi ko na ito nila. Usa pa ka sa ang agianan itong kasagingan magito. Brad! Brad Tangkoy! Brad, Brad! Ganina naman kong ngita ni mo eh. Ni ang magadinhi sa mga baril nga doon ay mga tubig. Nagkunsak ni niyo eh. kuhan, So, doon na kay Dang Baldi? kuhan magod. Magkulang nga Baldi. Ang nagpalit ko balde, aron makakuha kong tubig din ba? Ha? Oh, saan mo ni mo tubig? Nakasa ko, Brad. Nangingi ko dito sa agianan. Ha? Di nabita ba? Huwag mo nang ihim ka dito. Nga, doon na may luyo. Dito pa sa kasagingan. Pwede man ito manghihigod. Kaya dito bitaw ko mangihi sa kasagingan. O, unsa? O lagi. Pero nasuko man to sa kagwapang babae, nga ano ko nung akong gihian ang ilang agianan. Unsa? Di nabita ha? Di, Brad Tangkoy? Dili ko mangihi ba, oh. Pero, hala. Hain man to do kagwapang babae. Ha? Dili man to sila.
Kadito sa, ako na sa bigang tubig yung nakita nga akong gihiyan. Masuko na ba itong usap kababayan ako na? Di ka lang eh. O lagi, di ako sa bigang. Ay ka. Hala. Dali na, Brad Pangkoy. Dali na. Dali na, Brad. Ha? Mamahawa, dali na. Brad Ruben! Dagan to siya, Hayo naman itong dua kababayan din, Ay, sorry lang yung kayo, ha? Nagianan din, si Brad Ruben, pagitaon ko siya. Buutan git kayo siya. Pankoy. Pankoy ang iyang pangan. Tinuod ang gisulti ako, Brad. Pati yung ganun sa kuha atong usa ka babae nga gwapa. May gani kay naibiduol nga usa ka babae nga gwapa, sab. Ubaw to na ngay kog suri nila. Nya, nadali kog kuhag tubig aron limpihan ako to ang gihian. Brad Pangkoy. Mao lagi. May kay nangayo kag pasaylo nila. Ay lagmit, mga dili ingon nato to sila. Unsa? Oh, mao ka na. Katong kasagingan nga matod mo agianan nila. Kay mo isulti atong usa ka babae. Ay tinuod to. Agianan ka dos mga kano. Nay. Buot nga ko sabot nga. Tawan jud nang dapita des merkado, Ruben. Oh. Kani adto pa man na. Dunay mga babae nga dili ingon nato nga moana des merkado. Unya mo kalitag kawa kung sundan nas mga lalaki nga makakita nila o makagusto nila. Ug usahay sad, ang lalaki nga mosunod nila mawa lang og kalit ug dili na gyud makit-an pa. Unsa? Nagkangit din kay budgan nila sa probinsya. Labi lagi sa lugar nilang Brad Ruben. Pero kung babae ganina nga ako nakita, hindi magi siya mawa sa akong panumduman. Labi ng iyang pahiyong. Kagwapa ginaya Hindi siya tupukan pero kinuod ka nagisulti ng daling nga di sila ingon nato. Brad Pangkoy! Tara! Manis ko, tara! Bay. Ay, gusto nang isulog na ko Benefit nga itong niya, maong pants. Akong buhok, okay, kari. Mula ka si Brad Ruben. Mag-disco ko namin speakers barangay. Okay, Q! Dagang chicks, Brad, dagang! Aray, sige na itong muna-una na. Brad, sumpay. Dali, sunta. Mag-table ta, o mag-order ta, o mga mainom. Uy, lang ako mga higala. Dali. Ipailat ka sa akong mga amigo, dali. Okay. Hindi ba sa tang disco mobile na? Okay, sir. Lights, luta sa doy. Ira. May amra siya. Itong babae nakita ako sa merkado ni Asia. Uy. Kibot-kibot ng bakba mo. Nunsa ka? Taas mo ng liog mo. Murang kag kubra, kibot-kibot bakba. Ay, kita kag chicks nga gwapa ha. Brad Ruben, asa ka pwede mangihi din? Tanasad, ngihi na sad. Nagbusaw ka. Kaiyon lagi kay ko. Diyan sa tabi-tabi lang, sa tabi-tabi. Tagali ka. Ngit-ngit. Uy, kalit. Mga Brad, atong amigo, taga-syudad, si Pangkoy. Brad Pangkoy, mga amigo na ko. Brad, Bertangoy, welcome sa Malapit. Salamat kayo. Tabi sa ninyo. Kaiyon kay ko. Ano siya? Nakita na ko siya nakita. Excuse me. Thank you. Ay naman to siya. Uy. Ay naman to eh. Huwag mong ginako makita pa ko sa akong babae. Yay ka! Bodots na ninyo mga Brad. Ano mo? Manayaw ta, na! Brad Pangkoy! Ay, sayo ta! Okay, Brad. Tara. Ano ka po siya? Uy. Huwag mong ginako makita pa ko sa... Brad! Kibot-kibot sa baba, kibot-kibot sa baba. O, ito na nanayaw mga gwapa, oh. Dali, dulot sa iyo. Higim kag yaw-yaw kalosay. Ha? Mga gwapa na mo. Atagas kay buhok. Ay. Hi, mga chicks! Join me, ha? Hi! Mga gwapa ka sila. Mga tagas ang buhok. Bastos mo! Buwangan ni mo! Mangalit maga! Ha? Bye. Kinsa maga! Ala. Nga nung riyog! Mga isog mi, ha? Kanit lang, Brad. Mga Brad. Sorry kayo, ha? Huwag may mahibaw nga kuyog na mo sa mga... Ala, ano ito sila? Diba nun? Visit din ninyo eh. Gagano nun.
Sige no! Ahakam ni Moy! Brad Ruben, ay lang lagi, Brad. Ay na lang, Brad. Sabi ko, pasensya lang yung mga Brad. Pasensya na, ha? Mga Brad, sorry kayo, ha? Malakaw namin. Dali lang mo. Brad Ruben, tanaw, uy. Pida! Balik ko na to. Tuto yung madlok na nila eh. Mga Brad, ay na lang, good. Atay kung kanan. Inita sa kuha ninyo, eh. Pida! Biso na kaayo, ilabi, di lugar. Dayor ta din, eh. Mag-inom daw, eh. May pa! Ala. Ay, ay, Lah, gimana ta? Dagan, Brad Ruben. Gimana ta? Dagan, Brad. Tago. Tago. Hey, layo na kong daam tanda. Tidak ko sila kong dahan paingon sa ilang Brad Ruben, pero sila si Brad Ruben na hayang ito paingon. Kabuwag-buwag, ibida. Ngit-ngit mo kayo. Ay, ganay ko ako maigo sa mga bato. Nakasiguro ko nga na ang bato na mo, kato mga naengkwento na mo sa diskuhan. Paitam nga to, hana, eh. Isog ka na. Ala, gusto mo nakahayag sa ulahan? Hayag. Hayag tayo. Kahayag sa kumbay. Murag mansyon. Mansyon, Jod. Huwag kahayag sa palibot. Wow, kanino tanawon, eh. Doon na nag-party diya, nagpita kay hayag man. Doon ako sa mansyon. Nakuha, gano'y. Di na ko tungkol sa mansyon. Ninduta tanawon, eh. Nakuha, gano'y. Yun na pa. Yung mauna mansyon na ako nakita dito sa buong tudol ilang Brad Ruben. Tama o gini. Wala, ingon ini da ini karindot og magabi eh. Wala, namay may gawas gate. Kisa mo ka na? Babae. Lubos puti. Tanaw siya na ako. Ha? Siya ni. Ang babae nga ako nakita dito sa merkado o sa diskuhan. Wala. Ipahigom siya nako. Mayong gabi eh. Mayong gabi sa mo, Miga. Dali. Dayon una sa akong mansyon. Ha? Dali, Pankoy. Isuroy ko ikaw sa akong mansyon. Pempang, anong nakialam ka nako? Ha, Miga? Unsa na? Nakita niyo si Ibril Pangkoy? Tawagin ay, abot tayo yung amigo ay. Paita. Huwag niya makiti. Wala. Na, paita ini oy. Hay, Ibril Pangkoy. Asa mo ka to siya? Isabel, mo nga. Oo. Nagkita na kita dito sa merkado. Ingon man sa diskuhan. Lagi ikaw ganda gito. Pero, adik ko din mo, ipagkita tayo ganito sa diskuhan. Pero nawa, kamad lang. Na mauli na mi. Daghan ang bastos dito. Tingali og magkasami nila. Ha? Nga nung ipakita ko ni mo, Pankoy. Kuan, kining, Naibo ka ba na ako, Pankoy? Ayaw kong tutukig sama ni Ana. Tingalig mahugan akong pagpati niya ni mo. Ayaw kahatlok. Dili ko sama sa imong panhi. Nganong nahibaw ka man sa akong kanhi? Makita ko sa imong mga mata, Pankoy. Dili ka bakakon og mga mata. Salamat na naibog ka na ako. Ay, buha nga. Nauwa naman noon ko na. Ayaw ka, wow. Magsalamat na naibog ka na ako. Dali. Isuroy ko ikaw sa palibot ng akong mansyon. Una ko ikaw isuroy sud sa akong mansyon. Nay, wa mo ulit si Ibril Pangkoy? Wa man. Oh, kamo bayay nagkuyog. Hain man day siya. Na, nagkatibuaag mi sa diyang gibato mi dito eh. Doon sa diskuhan. Diyang na mauli na mi. Unsa? Nakakita na sad mo gubot? Awa, nay. Nilikay bitaw mi. Mga bitaw nga nagkatibuaag mi. Na, hain man day tong imong amigo. Paita ini. Balik ko lang kuspikas barangay oy. Tingalig, 2 hours to dito. Wow! Kanindot na sa palibot sa imong mansyon. Doon may mga langgam, mga nindot na magkulor. At kalain-lain mga langgam. Ug ang mga tanom, mga buwak. Sindot kayo. Pwede mag-selfie ta? Ayaw. Ha?
Ayaw lang pagkuha og mga hulagway din sa akong mansyon. Mauho ko. Please. Okay. Yun lang, sabi ka umanin mo din imong pamilya. Ako lang usa din Ha? Pankoy, abi ni mo, gwapo ka. Oh, Isabel. Tinuod. Og buutan ka. Swerte ang babae nga makapanatiya sa imong kasing-kasing, Pankoy. Isabel. Ay, nalimbit na ako. Ang iyang mga mata. Oh, nakabuang ang ikatahong. Ayaw kong tutukig sama ni anak, Pankoy. Tingalig dili na ako kapugan ng akong kakalingon. Og masulti na akong tinuod ng kipitik sa akong kasing-kasing. Isabel. O, Pankoy. Una pa lang na akong pagkakita ni mo dito sa merkado. Nakuha mo dahil ng akong atensyon. Ha? Tinuod. Doon na usap ko'y pagpati lahat ni mo, Pankoy. Isabel. Isabel. Ayaw po king imong kibati. Tungod ka man nagsama kita og pagpati. Gigunitan mo ang akong naong. Pankoy. Kaya kami, nagaksun. Pankoy. Pankoy. Kadoon siya ako. Hindi ako kapugan. Hindi ako ka... Sakit ka nito. Isabel. Isabel. Ang kunak ko. Isabel. Wa gyud Brad Pangkoy. Wa gyud ako makit Hay. Hay maganapunta tong dawahan na oy. Oh. Uy. Pagkahayag sa unahan. Sa mana? Yun na pa. Mga aninipot na. Hala. Pagkadaghan nila nga naglupad-lupad. Oh. Yun na. Ang dakong punuan sa akasya. Ang akasya man na. Dili. Pakos ka na kong pagpalagan. Mangayo kong pangatahuran. Tabi po! Agi lang ko! Pagkanagang ay nipot sa puruan sa akasya. Isabel, salamat sa inyong pagmahal ko, ha? Salamat na sab nga mahal ko ni mo, Pankoy. Bisan pa man na karon lang yun na magkahimamat. Og manghinaot ko nga dili kasama sa upan. Nga sa tumoy lang sa dila nilang ilang pung nga pagmahal. Isabel, tinulang ibati ko para nimo. Bisag karon lang ta magkaila, pero mao ginigibati na ko din mo. Ang imong mga ngabir lang ikang hagkan ang imong mga ngabir, Isabel. Ayaw ko pahila ka, Pankoy. Di na may tabo, Isabel. Di ka pahilakon. Di yun. Ug abi mo, di ko gusto matapos kinihigabi una. Pankoy. Gusto kong di ka mawaha sa akong mga mata. Sa akong mga gakos ug hawak. Ingon man sa bako. Gusto kong niya ka kanunay sa akong tupad. Mahal ta ka. Mahal na sa ka, Isabel. Ay, kadlaw na lang, Ruben. Pero pag yun mabalik ang imong amigo. Hay, paita. Hay, mga si Brad Pangkoy, oy. Nabalakan man noon ko, Hindi siya matawag ng iyang cellphone. Ay, kinuka na ko. Batog na lang kung unahan, Ruben. Sige na, sige. Katong na lang. Ako na magpaabot ni Brad Pangkoy din, Di ko matuog, di siya maabot. Na, sige, diha ka na. Sige na, Ay, ka, ayaw ka. Ay. Hain mo ka sa Brad Pangkoy, oy. Grabe na kung tuyok-tuyok kung balik dito sa diskuhan. Sa merkado. Bisan asan lang akong maabot. Huwag ako, makitis Brad Pangkoy. Mas, nakitaan to na ako itong enkwentro na ako. Ay, paita. Pero, iyon na pa. Kagdong punuan sa akasya. Nganong daghan kayo itong mga aninipot na naglupad-lupad? Nganong mga? Oh, Brad Pangkoy! Ay, salamat! Salamat kali ka na. Di mo kagikaloy, Brad Pangkoy! Brad? Nganong igol kami tutok na ko? Nganong ka, oy? Brad Pangkoy!
nang itutok na ko. Nya, ni smile, nya smile niya, hinay, di kayo manungog. Nya, then, sud sa lawak na mo. Naunsam to siya. Oy, Ruben! Ruben, bangon na, oy! Ruben! Luka, Panginoon. Oy! Ruben, anak, doon sa baba, pagmata na, kaya andam ng pagkaon. Oh, magawas na ko na eh. Si Brad Pangkoy, nagbukot og habol. Brad? Psst! Brad Pangkoy! Mata na, Brad! Mga oras ta. Brad! Psst! Brad! Ano? Pirti man katugay ini eh. Bahala na. Gawas ako. Hindi na ako siya pukaon eh. Nay, unsay giluto nimo? Ay, nagbuwad ko. Nga, nagutansan ko. Ayun, nasa man, nauli bang imong amigo? Oh, nay. Nauli. Ginay ka down. Pagsod lang gini mo sa imong lawak ni. Nauli siya. Pero gikapoy mo tingay itong lilakaw. Kay, nilitsyon mo sa imong lawak. Dayon, wala. Tug. Tuwagan niya, ako itong gipukaw. Huwag yung mata. Nagbukot sabol. Ay, unsaong gibiyaan man ninyo. Naglakaw ra gyud tingali tog pauli din his ato. Tingali, nay. Ay, pirting katuga eh. Nagbukot pa. Na sige na. Ikaw na diha kay taon-taon. Mulakaw ko ha. Kamu lang una din he. Oh, nay. Malakaw sa milo si Brad Pangkoy. Isuroy na ko siya sa karaang simbahan. Dinhi sa itong dapit. Nakailis naman lang ko. Wa pa mungkin siya ni bangon eh. Pertihin ka po yan gabi. Naglakaw dito siya pauli na. Kapoy man. Ay. Unahan sila. Unya na ko si balik ko sa mulawak eh. Yang hapon. Musimba lang eh. Oy, Ruben! Ruben, anak! Nanay mo rin. Murumurug. Ruben! Nakurat-kuratan. Ngano maka? Unsa? Tinud ka na eh? Ay, lagi. Mo'y tabi-tabi sa merkado nga ang akasya kuno gali ng kadlawon. Nahimo na sa kunong mansyon. Paita. Ato na eh. Wa gyud ko makakita nga. Nahimo ng mansyon na eh. Ay panagsara gyud na magpakita nga mamahimong mansyon. Ug wa ka lang makatiming. Maugid na, maugid. Unsa kidagway ng mansyon di sa akasya na no? Ug dili lang ka na ang gikagubtan ron sa merkado, anak. Sa? Doon na lain. Unak, matud pa atong tricycle driver nga nakakita sa mansyon. Nga sa diyang layo-layo na siyang jutay sa punuan sa kasya, iyang gipahunong iyang tricycle. Kay doon ako no siya nakitang lalaki nga gipasol sa babae dito sa mansyon. Unsa? Hayag kuno kaayo ang palibot sa mansyon. Maong nakita gyud niya ang usa ka taas nga lalaki ug gipasol sa babae nga naa sa maong mansyon. La! Kuya, wagod. Wa sa dyan makaila sa lalaki. Ay wa, kay layo-layo man siya. Hadlok man sa siyang magpaduol god. Mau ba? Pero nakita gyud niya ang tanan kay hayag magyug kuno kayong palibot sa mansyon. Yay ka! Laing biktima sa itong lalaki, ha? Di na ito magagawa sa mansyon. Brad! Brad Pangkoy! Samtaong kay. Matanaw eh. Alas 5 na sa hapon. Manimbam ka na, Brad. Uy, Brad Pangkoy! Gabihag tuog Brad Pangkoy, ah. Gabihag kitugay. O naon sa man na, wa day magbatang imong amigo. Ay, wagid na eh. Ay, nagbukot ka po sa habol. Pukawa na oy, kay hapon na. Bika dito. Brad. Huy. Pagmata na, Brad. Brad Pangkoy. Bipo ako ang tabi. Brad. Uy. Oh. Uy. La. Unsa man ang naas kama, Ruben? Bani sa saging. Punuan sa saging. Bani sa saging. Anong nabani sa saging man ni asa kama? Awan mo pa rin saging. Hilila lang ka mo. Unsa? Nakita ginako kinang kadlawon nga. Si Brad Pangkoy ginako akong kauban ni Iyo Tudlo. Ruben, Iyo Tudlo. ayaw na lang pakidalis ako.
Tudlo na lang ni nabili sa kong gamot tungod sa akong pagpadaman. Iyo tudlo. Naibgan siyang kantada ang imong amigo. Unsa? Mao ka na. Naibgan siya. Og duwa na siya karon uban sa babae kay kantada. Hala no? Tinuod ka iyo tudlo. Usa na lang akong tudlo tungod sa akong pagpanambal. Usa dili ko mahimong masayo. Kadiyot Iyo lang. tudlo. Kadiyot lang. Ruben, dili ba? Doon na siya pirming makita nga babae dito sa merkado. O dito sa diskuhan, di ba? Dito po sa diskuhan. O matod mo pa. Doon na tricycle driver nga nakakita og usa ka lalaki nga gipasod sa mansyon diha sa dakong akasya. Ang buot ninyong pasabot. Ang akasya nga naa sa dakudan nga usahay mamahimong mansyon o usahay punuan sa kahoy. Mao ka na. Iyo tudlo. Saan ko pa? Naibog na sa diay ang babae nga naa sa punuan sa akasya. Uy, unsa? Ug ang imong amigo Ruben ang naibdan sa mga babae na si Isabel. Ah, Ang babae sa akasya. Isabel? Isabel. Mao ka na ang ipangan. Isabel. Isabel? Ang babae sa akasya nga usa ka engkantada nga nangita sa tinuod nga nagmahal kaniya. Hala? Ang akong amigo iyo tudlo. Tabangan na to sa iyo tudlo. Dili kita maglangat. Iyo tudlo. At tuod ka ang akasya. Tabangan na to ang imong amigo nga di. Isabel, Mahal ko. Maayo kayo nagmagtatanaw. naliyas ang katuloy. O mahal ko. Huwag niya ka magulinan sa akong mga. Mahal ko ka taong mo eh. Mahal ko ikaw. Mahal ka sakta. Mausa ka mahal ko. Kasaba! Kasakit sa kundunggan! Kasaba eh. Gitugdaw ninyo ang akong pagkamalinaon! Nagsaba-saba na sad mo! Nausa pag imong naong. Kasaba! Mahal ko! Tiguan ka. Sige pa! Ipadayon niyo ang pagsama-sama sa mga silbatos ng mga motor. Ano iulit niya sa pangkoy? Sakit! Gulit! Gulit na yan ha! Ako likod na eh! Iyo tudlo na. Si Mato mo! Si Mato! Ano sa baan siya? Sige mo! Iya ang buhing manok! Ang puting manok! Putdan ko siya sa liog o ang dugo niya. Ibutang ko sa tibuok punuan sa kasya. Iyo tudlo! Nagkakusog ang hangin! Kusog ka sa akin. Padayon ka mo! Nasuklo siya! Binuwasi ba mo? Ubay-ubay ang asin o dugo ng kong dubutan sa palibot sa kasya. Hindi siya magkapanghinamon ka na to. Sige, padayon ka mo! Padayon! Ayaw ko biyahe. Tabangi ko, Buhi ko! mahal. Dili ko si Isabel! Tiguan ka na! Gilamat na ko ni mo! Gilamat ko ni mo! Buhi ko! Ako si Isabel. Ako kilig. Kasaba. Kanyakita akong tunggan. Sakit! Hindi ko na kaya. Hala! Ulo! Kapuha siya mga mata! Mga hayop mo. Nagkalkakataas niya buhok! Kuhaon Ha? akong mahal. Kausap na siya! Uy! Ay! Ito sa kasagigan ka na sumura ko! Gusto na. Lalaki ko ba? Doon ay corona! Igsuon ko, Isabel. Gusto na siya magpakabuang sa mga kalibutan nun. Dili siya para ni mo. Hunahuna ang mga engkantada ta o kalibutan nun siya. Busa iuli na ka na siya sa ilang kalibutan. Dili ko. Mahal ko niya. Mahal ko usap siya.
Angkoy, mahal ko nimo, di ba? Mahal ko Pagod na nimo. Nabalik niya iyang kagwapa. Nausaw na siya. Di natin kuwang. Mahal mo ba ang akong igsuon lalaki? Ha? Tubag ang akong pangutana. Mahal mo ba ang akong igsuon si Isabel? Gusto na ko mapauli sa amo. Mahal ko. Nadungog bang iyang gisulti? Mupauli na siya. Dili. Mahimo ba ayaw pagpahilabot, Maria? Ako lang siya. Nagminahalay mi. Mahal ko niya. Mahal sab na ko siya. Pero, pasilo anak ko, pero gusto na ko mapauli sa amo. Mauli na lalaki. Ama ko! Pantayaw! Mahal ko! Gusto na sa imong pagpakabuang. Umbalik na sa itong walas-walas anak ko. Gulit ako, Nay! Gulit na gila ko! Brad! Brad Mangkoy! Salamat lagi uli ka! Ya, Brad. Angton sa sanuri gayon, ha? Oo, Brad. Salamat kayo, ha. Di kita ko malintang akong kasinatian sa inyong lugar. Onya, lami ang engkantada, Brad Mangkoy. Ay, sige na, Lularga ng trako. Ayo-ayo din, Brad. Sige, Brad. Ikaw sila? Ayo-ayo sila? Sige, ato ko, Brad. Kita ang sa inyong puhon, ha? Magbakasyon ako. Sige, Brad. Ayo-ayo. Tingin ko rin. Ang iyang gabil. Ang iyang ito tayo bawas nga akong naangkon. Excuse me. Naay na kayo. Isabel? Guwapo ka. Gusto ka bang maupan ako sa akong paraiso? O hindi mga bata ang mga kasama, datapos ang